guys! Welcome back to our channel! Channel pa more. Gigino! So karon, kaya adon na nasa may pagabuhaton na challenge. Happy. Unsa ba naman yan sa una mong asawa? Kuan sir, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduha mong asawa, kining nahilo gyapon sa balanghoy sir. Ang ikatulong asawa mo, akong gipuspusan ang ulo sir. Oh, ngano man? Unsaon gahi kay pakanog balanghoy? One, two, three, go! 1, 2, 3. ikaw kadets, ino kadets. Hadlo ka ng baliti diha oy. Tiyaw mo nang luwa si kulas diha og nidako ang iyang baba. Na, hastas unyot. Gisipa ng baliti nidako na hinuon niyang tiil. Chok, di ka mahadlok diha? Ako mahadlok? Muadto ko dito. Uy, asa mo ka paingon? Mangehe ko sa baliti. One, two, three, go! 1, 2, 3. Paren. Balot. Ana balot. Ake, atagpila ka na imong balot. Ana aki, suri nga dili ka ni baligya. Oh, para unsa man lang balot nga imong gisinggit-singgit diha. Nana aki, ana trip lang na magsinggit-singgit ko sa balot. Ana magbuot ka. Kining parikulas, mananagat man gyud ka. Naon ta ko'y pangutanan nimo. Way problema pre, unsa man na siya? Kanang isda ba? Matulog man na o dili? Ambot lang ka pre, kay sukad-sukad uwa man sa ko kitag isda nga gidalag banig. Mga playon ta kog barbero, ma'am. Hala, sorry, bayot lang ang among gidawat din eh. Daan ko palagi eh. Nano niya? Kano sa man ko magsugod, ma'am? Nagkatawa ko doon pang akit na niya may bayot. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3. Apahuan ka rin. Matay ning panahon karon no. Kasagaran sa mga mataong bata, mga gwapo maggwapa, mga mistisog mistisa. Bayot, ikaw bayot. Nakay idea unsa ang paghimo ng batang batig naong? Idea ka diha. Nganong ako mo gyud mo pangatanon? Siyaro 20 anyos ka na lang wa kagid ka pangutana sa imong mama. Uy, Chok, unsa man ka nangihi nga nakaisa man na imong duha ka kamot? Matod pas doktor, bawal ka na nako mo alsag bugat.
usa ka parot nga hinawayon. Batig naong! Batig naong! Batig naong! Batig naong! Puwerteng sukuas lalaki. Batig naong bitaw. Usbalag sultig batig naong. Di ba himulmu? 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Usa ka Pinoy gi-interview sa usa ka Amerikano. Good morning. What can you say about the violence in the Philippines? Violin? Ay, violin ba diha? Di gani ko kabalo mo gitara. Violin pa? One, two, three, go! 1, 2, 3. Apatay ka, girl! Oh, anak, kumusta naman ang first date ni mo sa mong boyfriend? Okay raman, nay. Ako galing gisulat sa akong diary ang nahitabo. Ay, nay, unsa gali past tense sa virgin? Kensay isog dala! Gawas! Ang isog! Hoy! Jose! Isa isog! Ako! Isog ko! Isog ka, sir? Uban ni ko, sir, behatod sa among balay. Ngit-ngit kay, sir, basin na ay wak-wak. Sa sermon sa usa ka pare, karong panahona, kalat na kayo kining pinulungan sa mga bayot. Bisan ng mga gagmayng bata nakatuon na sa mga pulong sama sa syodi, shofu, kurakas, ug syutay, ug dili kini ang matunan sa mga gagmayng bata. Kabalo lagi ka ana, padre. Nagtuon day ka ana? Wis oy. Tando, unsa man ang gisend mo nako nga I love you gang. Magkita tas Jollibee. Murag siguradong di guni para ako. Kining wrong send. O anak, mao kini ang bag-o nimo nga yaya. Gwapa siya no? Oh, kiss yaya. Dili ko maoy. Ngano man, sa problema. Nalaparuhan si Papa ana pagkiss niya gahapon. Kining dong, hapit na magkikumupanaw. Ang akong hangyo kaninyo. Palihog, ayaw taon ninyo ipagbaligya ka ng yuta dinha sa likod sa atong balay. Hindi man po na atong yuta, tay. Mao ganing ayaw ibaligya kay di na ato. Order in the court. Magsugod ang atong hearing. Nagsugod ang attorney po, tana. Ikaw, Maduna, asa ka man ni atong pagkahitabo sa rape? Ako sa kamaysan, Nagunsa ka man dito? nalibang. Pilay ka man sab kadupa, gikan sa naitubuan sa krimen. Ay, kalain. Nabaday malibang nga magdupa-dupa. Tagabukid nga amahan og anak sa elevator. Tay, matay, dako siguro pliti ning atong gisakyan tay no? Mangutana ta tay. Hoy, ignoramos. Ayaw gani anong pagka-ignorante mo din eh. Maghulat ka sa konduktor og tikita na ka. Si Juan nga isog, giduol ni Bruno nga isog sab. Og si Bruno ngadto ni Juan, unsa man ang naa sa papel nga imong gigunitan bay? Kide, listahan ni sa mga tanang nangahadlok sa ako Yamat ra gud.
Kahadlukan giday ka. Patanawa ko ro ko ana be. Naaman lagi ning pangalan ako dre. Ngano man, sukol ka? Sukol, nganum day. Aw, bilare pag eres ana? Ito, rapis kayo. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, manaday! Ay, dapat kaya ko yung suon, day! Boss. Pagkiyag daw ka! Alright guys, ang amo ang video karong adlaw. Inaot nga nalingaw ra mo nya. Mao din ni ang silot sa mga tao. Ubo kay kalipay nga nagadakim. Pilapis! Wala to siya si Kuan. Ayaw mo kalimot sa pag-like o sa pag-subscribe sa among YouTube channel. Sa sunod na po, pwede ra kayo maka-comment below kung sa inyong ipa-request na mo. Guys! Gluta! Instant white.